Inalang pangitaan yun mo paagi karon bisag gamay lang muhatag ka na ko karon nasa ko'y karimit niya ngadto. Ang maay ani sir, kupti sa lang ukra sir. Ako na lang ni kung ano ng panty sir. Para Kumanya na lang ani akong sugnod. Ay, kaiko pa baka meron ako. Nagluto ko. Nagluto ko baboy. Naggamay ra magkani sugnod. Naaman di ay pwedeng kanya rin kalbasa. Parisa na lang din na akong ukra. Kamunggay ug taong. Parisa na lang din akong taong ug ukra. Pinakbit na ni kundi nilakan aw ka ng nilubian. Pagmayar ba ang siguro ni nako magluto ko. Kalbasa, okra, taong, talong. Ay ni, kaigo na niya akong sugnot. Kanon. Kanya magluto ko, manghipo sa akong ato sa akong kaukrahan. Huwag ka na ng okra, taong. Mahasa ko. Buwas ko trinitas pa na ako. Kung gini kapait lagi aning maningil talaga eh. Di pagka lagiwa sa mga balay sa mga customer sa mga amo ng mga ngutang ug panty. Panty bra sinina mga sa klasiha sa banda. Kitang maningil kita may mahasol aning nani kay may luoy kayo nya init kay saran nga maglakaw tag maningil ta. Kita listahan gidadri ingnon ta nga mao tong tawhana. Usar jud ka tao may paninglon sa usa ka adlaw ug malain sad. Dali ani samot tag itom ani. Buwa pero sa man kay trabaho man mao gini atong gi sudlan trabaho mo ni patinabuhi na to. Layo ko itong balay sa kung paninglon nun da. Buwa siya ka diyo tadi. Sabi di initas panahon. Puya. Padayon lang ka lagi aptan sa kung hapon na ni ron. Himo ani. Kwanta. Ay, naabot na yung taong ko silang balay. Mingaw man kaya nilang balay. Ay, magagawa mo ni tao. Ayo! Mga gidangat ani ron portipol yung pagkalayuan na ilang balay. Init yung panahon. O pag yung tao dire. Pag yun ako naabti itong nangutang na ko atong panty. Sa yan. Taong rin ako eh. Bayad na ba yun niya? Asak ang tao dire. Sakto di basig naato dito silang kuan ilang ukrahan or kataungan kay dito to nako siya nakit kato nangutang siya sa kumpan siyang kuan nangutang sa panty sa kuha. Naa siguro to dito sila hang kuan siguro umahan siguro. So ayan na kung suro dito sila umahan kay di mahimog di isa ka daktaron. Kiting dakta biya nila ron patay sa kusong amo ani. Adto to nako silang ukrahan dito kataungan dito umahan to sa unahan naa siguro to siya dito. Sakto pa dahil ni utano niya po mga ukra lingkod pa man kayo. Manda pa dahil ni. Ako paris ni nako sa puang kuan. Kalbasa nga talong na unahan sa dako kung asinda. Ipunta ning ukra kay mag-utan ta. Sige na tag-utan ng ukra, ng kalbasa, talong. Kamunggay daog na. Ma'am. Sus. May gina naabtan gyud ka diri. Dito ko gikas inyo may tao dito magigi sakto gyud akong duda ba nga naa jud ka diri. Ako sa puang kuan sir asinda. Naa lagi ko diri ma'am kay kalimuti kasi mong utang di sa kong amo di katong giutang nimong panty. Isugo ko niya diri pagpaningil sa imo atong panty. Tara magkadlaw ko ng data ato. Lawas sa Sabado, mo to'y sabot ko nun niyo kada Sabado mong unag ang data. Na. Lima gyud nako ani ron mga ay paglimot-limot kay karon jud kamo data kinahanglan gyud mo datahan karon kay kapatay siguro kung amo anig mauli ko dito nga wa koy dang kwarta wa kamo data. Kwarta sir. Uy, kano nga wala. Nang kuha ra kay kog ukra nya taong kay aron na ako'y sudan. Utan ra gyud ko sir. Wa gyud ko kwarta rong adlaw. Kinahanglan gyud mong datahan lagi karon kay mo gyud sabot kuno ninyo kinahanglan mo data jud kuno kakaron kuno karon masugdan ton mo bayad toy mo giutang nga panty.
Nainga lang si sir, uy nga wala jud ko kwarta bisit pag ibot laro wala jud sir. Di lagi na mahimo ma'am kay Pinan lang pangitaan gyud mo paagi karon bisag gamay lang mohatag ka na ko kay Ronasa ko karimit niya ngadto. Ang maay ani sir, kupti sa ng ukra sir. Unsa Ako na lang ni kung ano kung panty sir. Para mangyud ko ikadata ani sir. Ako na lang iuli nimo sir. Igna lang imong amo sir. Uli lang na nako ang panty sir. Imo ni iuli nimo Wala lagi Sulob na biyan na nimo di na pwede iuli na nimo eh. Di na datahan din na nimo. Wala lagi jud ko bisig ibot laro pa wala jud. Sir. Sa og na romam lang ni na. na imo gyud lagi nang datahan lagi di lagi kung dawat sa danan mo yang ako nang iuli balik niya ngadto di isan gyapon na dawaton sa kong amo. Ikaw na lang sir. Ano na lang ako Si ako. ibabayad nimo sir. Kaanin lang mamay puslan man nga wala na kay pante. Ako na lay bahala rason sa kong amo dito nya ako lay hatag lang ko niya kwarta dito. Gusto nga wa kay pante karon. Kuan na lay idata nimo ma'am. Ug musugod ka nga magsimiringhoy lang tanduha aron masolba na imong problema makadata ka dito ako lay bahala bayad na sa kong amo. Unsay ismiring hoy? Ismiringhoy to ma'am. Dili ko musugot ana sir oy. Ha? Ismiring danaw kalibunan. Uy, ano ko taon dili na pwede ismiring sir oy. Ano ko Ay, pa sa imong panty ma'am magsimiringhoy lang ta. Kantin nyo eh. Iuli na sa mga amo. Imuha na na.